Okay, so mayang hapon sa tanan. Salamat sa Ginoo kay na-resume mga tuang Bible study or catechism class, and in a long time karon ra ko nakatudlo sa inyo nga live nga naagid mo diha sa akong atubangan. Pero salamat sa Ginoo, I hope and I pray and I trust in the power of God's word nga bisan og sa mga milabay nga mga bulan, video presentation or video lesson ang atong ginabuhat. But since the power of God, the word of God is powerful and effectual, ang atong confidence anaaman sa pulong sa Ginoo ug dili sa pamaagi sa mga tawo. Nanata karon sa ika-11 nga lesson sa atong Christian Catechism, no? Basic Christian Catechism dinhi sa One Voice Christian Fellowship. And hinaot nga gamiton sa Ginoo kini alang sa ato ang pagtubo sa ato ang Kristohanon nga pagtuo. So sama sa atong ginabuhat kada meeting atong gihatag ang outline sa ato ang pagtuon. Ang pinakaunang lesson nga atong na tun-an mao ang chief purpose in life, and that is to glorify God and enjoy Him forever. Nganong buhi pa kita hangtod karon, nganong gaginhawa pa kita hangtod karon, unsa may purpose niini? The purpose is to glorify God and enjoy Him forever. And then nahuman na pud kita sa Unit 1, sa pinakaunang unit sa atong pagtuon sa atong Christian Catechism. It's all about the Word of God, the inspiration of the Word of God, and the authority of the Word of God. So nag-start kita sa sufficiency of the Scripture, question number 2, the reliability of the Scripture, question number 3, and the principal content of the Scripture. Ang principal content sa balaang kasulatan mao si Hesukristo ug ang iyang redemption, pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong. And then nag-proceed kita sa unit 2. Diri gyud ta nag-focus kasi kay mo man gyud ni ang pinakakarne sa ato ang catechism, no? From questions 5 to 21 at to 41 rather. Ug karon ang ato ang i-discuss ang questions 16 and 17. So this is what we call theology proper. Nangyud ta karon sa theology proper, doctrine of God. Theology means the study about God. Questions 5 to 9, theology proper, introduction. And then questions 10 to 21, the doctrine of original creation. So nahuman na kita sa doctrine of creation, questions 10 to 11, the doctrine of providence, questions 12, and then nagpadayon pa kita karon sa doctrine of sin, questions 13 to 21. So karong hapuna ani ana kita sa question 16 and 17. I-review muna nato ang ato ang gitun-an atong miaging semana. Question number 15. What is sin? Unsa ang sala? Ang tubag, sin is any lack of conformity unto or transgression of the law of God. Tataw kayong giingon sa Biblia nga ang sala mao ang bisag unsang kakulang sa pagpahiuyon o paglapas sa balaod sa Dios. So kung dunay sala, dunay balaod nga nasupak. We cannot understand that we are a sinner kung dili nato tun-an ang Ten Commandments. And then question number 16. What was the sin whereby our first parents fell from the condition wherein they were created? Gitun-an din nato di last time. Unsa ang sala diin ang atong unang mga ginikanan nahulog gikan sa kahimtang diin sila gilalang. Ang tubag, the sin whereby our first parents fell from the condition wherein they were created was their eating the forbidden fruit. Ang ilang pagkaon sa ginadili nga bunga. And then mo proceed kita karon sa question 17 and 18 di ay. So correction, no. It's question 17 and 18. Did all mankind fall in Adam's first transgression? Nahulog ba og apil ang mga katawhan sa unang paglapas ni Adan? Nadamay bata, naangin bata mga kaigsuonan? Ang tubag, o klaro kaining gitudlo sa Biblia, gispell out lang sa atong confession of faith, no, sa atong catechism. Because the prohibition regarding the forbidden fruit was given to Adam as a representative of mankind. Remember, si Adam, mibarog nga representante sa mga katawhan.
He disobeyed not only for himself, but for his posterity, so that all mankind descending from Adam by ordinary generation sinned in him and fell with him in his first transgression. Sa Bisaya, tungod kay ang pagdili mahitungod sa gidiling bunga gihatag ngadto kang Adan, ingon nga representante sa katawhan. Misupak siya dili lang alang sa iyang kaugalingon, kundili alang usab sa iyang kaliwatan. But pasabot, apil kita nga guilty sa sala ni Adan. Dili kita makaikiyas mga kaigsunan. Busa ang tanang katawhan nga nagikan kang Adan pinaagi sa yanong pagkahimugso, natural birth, nakasala diha kaniya ug nahulog uban niya sa iyang unang kalapasan. Because Adam acted the role of representative head. Siya ang federal head, representative head of all mankind. So when Adam sinned, all mankind sinned with him. Yun ang mo na'y klaro kay giingon sa kuano sa Romans 5 verse 12. Ang giingon din hiyo, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo, si Adan kato. Kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang kasalanan sa kalibutan ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, busa miabot sa tanang mga tawo ang kamatayon tungod kay ang tanan nakasala. So tanan mamatay. Nganong mamatay man ang tanang mga tawo? Tungod kay ang tanan nakasala. Di ba ang giingon sa Romans 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Walay tawo nga walay sala. Therefore, walay tawo nga dili mamatay. Tanang tawo mamatay, gawas na lamang kung maabdan siya sa pagbalik sa Ginoo. Pero mo undergo gihapon ang iyang lawas ug transformation. Nga kung siya Christian gikan sa mortality ngadto sa immortality. O kung maabtan ta sa pagbalik sa atong Ginoo, dili ta moagi og kaning kamatayon nga ilubong pa ta, balsamahon pa ta. Pero kung dili ta maabtan sa pagbalik sa Ginoo, kitang tanan mga matay. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Namatay ba si Maria? Namatay ba ang mga saints sa Romano Katoliko nga pagtulunan? Nangamatay sila tanan. But pasabot sila tanan makasasala. Walay exempted mga kaigsuunan. Ang tanan nakasala. So, unsa man ang consequence sa sala? Klaro kay giingon sa Ginoo kang Adan sa Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Wala gyud nagtiaw-tiaw ang atong Ginoo niini. He really meant business. Gisugo sa Ginoong Dios ang tawo nga nag-ingon, gikan sa bisan unsang kahoy sa tanaman mahimo kang mukaon nga gawas nun. Apan gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ayaw og kaon. Tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini, sigurado gayud nga mamatay ka. So, isip magbubuhat, adunay katungod ang Ginoo nga muhatag og sugo. Dunay katungod. Unsa may naa adtong kahoy? Well, we don't have any right to question God. Nganong dili man gyud ipakaon to nga forbidden fruit? We don't have any right to question God. Bisan pa kumbaga gumikan kay siyang magbubuhat, siyang hari, siyang Dios sa tanan, aduna siya'y katungod nga muset og rules and regulations. Bisan pa dito sa Garden of Eden nga perfect ang iyang kahimtang. Wala pa'y sala si Adan dito sa Garden of Eden. Nindot kaayo ang iyang kahimtang. And yet, ang Ginoo gapakanaog og balaod, sugo, nga dili kanon ang fruit of the tree of the knowledge of good and evil. So, gikaon man ni Adan, deliberately. Wabi ang mailad si Adan ha, si Eva ang nailad. Nailad siya sa halas. Pero si Adan nga naminaw lang sa conversation, samtang naginistoryahanay ang halas og si Eva, wa man mailad si Adan. Mo gani nga sala gyud kaayo. Guilty si Adan, gumikan kay wa niya badlunga ang iyang asawa. Wa siya nag-act ingon nga pastor sa iyang asawa. Wa siya miluhod sa yuta og nagpakiluoy sa Ginoo, Ginoo, pasaylo ang akong asawa nga si Eva, nakasupak siya nimo. Wala gihimo to ni Adan. Iyang gipili si Adan versus sa otoridad sa atong Ginoo. So misunod si Adan sa initiative sa iyang asawa. Bisan og kahibalo siya sa kamatuoran, mutoy sala ni Adan.
ug sukad kaniadto mga kaigsuunan mo na ni curse sa mga bana nga dili mo exercise og authority. Unya dili gyud mahimong pastor sa panimalay. Gitugutan nila nga lain ang mahimong leader. Ang asawa nga babayi mo'y mahimong leader. Dapat ang amahan, ang bana mo'y pangulo sa panimalay. So kana nga tendency gasugod pa kana dito sa Garden of Eden. Ang bana mo'y mubarog alang sa pamilya, mo'y muatiman sa pamilya, mo'y mo bantay sa pamilya, shepherd, pastor, mo'y mo provide alang sa pamilya. So, ang nahitabo sa mga bana diri sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan nahimong passive mga kaigsuunan. So kinahanglang hinulsulan, kinahanglan hinulsulan. Kay kung atong sundon ang design gayud sa Ginoo sa kaminyoon, kung ato kanang sundon, ang panalangin sa Ginoo anaa kanato nga nagtamod sa iyang pulong. So nganong mamatay ang tao? Gumikan kay ang tanan nakasala. Death is the consequence for sin. So, kung ang kamatayon naa sa kalibutan, tanan mamatay, pati mga hayop, mga matay, there is what we call the cosmological effect of sin. Damay ang kalibutan nga atong gipuyan. It can only be due to the entry of sin into the world. And the one whose sin allowed death to enter creation was Adam. Kay kung si Eve lang ang nakasala, si Adam wala makasala, dili ta mahimong makasasala. Dili biya representative si Eva. She was not designated as the representative of all mankind. Adam was the representative of all mankind. So granting, for example, nga wa gyud mo supak si Adan sa sugo sa Ginoo, magpabilin nga si Eva lang ang nakasala. Siya lang. Sa kasaysayan, siya lang ang mamatay, siya lang ang nakasupak. So, ang tanan, magbuhat siguro ang Ginoo og laing babayi, human nga mamatay si Eva, tingali ha, wa man nagisulti sa Biblia, pero that is our analysis. Magbuhat tingali siya og laing babayi, i-provide niya ingon nga asawa ni Adan, human nga mamatay si Adan, and then ang tanang kaliwat, puro balaan. Pero gumikan kay si Adan man mo'y nakasala, deliberately, bisag nakahibalo siya sa kamatuoran, siya mo'y hinungdan nganong ang sala nakasulod sa kalibutan ug ang consequence sa sala mao ang kamatayon. But the death that Adam brought into the world by his sin did not affect him alone. Dili lang siya ang naapektuhan. It spread to all men. Ang sala mikuyanap sa tanang tawo, and therefore ang kamatayon nga consequence sa sala na sinatian sa tanang mga tawo. Klaro kayo, all men. Why did death spread to all men? Ang tubag, because all men sinned and became liable to death. Ang sala mga kaigsuunan tunglo na gumikan sa ang kamatayon tunglo na gumikan sa sala. It is a penalty. Ang kamatayon silot. Ang kamatayon mao ang nagpaila nga kita guilty. Without transgression, kung wala unta ang sala, there would have been no death. Wala untay punerarya cosmopolitan sa Iligan or Kapin or hindi ko kay balo kung doon na pa ba'y Mansueto sa Iligan. Wala pa untay kuan. Wala untay mga punerarya kung walay sala, wala untay kamatayon, wala untay mga negosyo sa sementeryo. When Adam sinned, he became mortal. Nahimo siyang mortal. Aduna nay limit ang iyang kinabuhi. So, kasagara 70 plus years old. Tiguang na kay ng 80 plus years old. Na uban moabot og 90 plus ang akong lolo. Karong pizza 15 mag 96 years old na. Salamat sa Ginoo. There is a sense in which death is unnatural. Di man gyud natural ang kamatayon kay wabi ata gihimo sa Ginoo aron mamatay. Gihimo ta sa Ginoo nga adunay kinabuhi, nga magkinabuhi hangtod sa kahangturan. So in other words, God did not create us to die. Adam was created with life, abundant life, and glorious life in the presence of God didto sa Garden of Eden. Now niadtong nakasala si Adan, tanang mga katawhan apilta mitabok na gikan sa immortality ngadto sa mortality. Ang tawag ni ana mga kaigsunan, imputed sin. Take note of this very important theological term, imputed sin. Ang pasabot ni ining imputed sin,
Ang sala ni Adan napasa nga ri kanato. Ang guilt ni Adan na ilalom sa tunglo, takos sa kamatayon, napasa nga ri kanato. So tanang mga tawo nga gihimugso niining kalibutan na makasasala. Apil ang mga bata nga puya. Kay kung dili pa makasasala ang mga bata nga puya, nganong doon na may puya nga mamatay. Adunay bag-ong gipanganak sa member sa among simbahan. Naapalanggani sa sulod sa tiyan ng iyang anak, patay na. So gipagawas na lang. Nganong namatay man tong bata? Buot pa sabot, guilty po tong bata sa sala. Wala pa siya actual sin ha, pero guilty tong bata sa sala. Kang kinsang sala, sala ni Adan nga na-impute ni adtong bata. Guilty usab katong bata sa sala sa atong unang ginikanan. So even without actual sin, mo kini ang kamatuoran, all human beings die because of the actual sins they have committed. Tinuod man, mamatay ta gumikan sa atong actual sin. Kining actual gyud nga gibuhat. But people still die even without committing actual individual sins in willful and knowledgeable defiance of God's revealed law. Mamatay gihapon ang tao bisag wala siya actual sin, pareho sa mga bata. Since death is the punishment for guilty people, even those without any actual sins of their own must be culpable for sin because, or guilty for sin, because many people who have no personal disobedience still die. O ang pinaka-example lagi niini mao ang batang gagmay. Puya nga bata, many newborn babies die because they can make any before they can make any personal moral choice. 'Di ba? Wala pa may personal moral choice ang bata, bata pa guna, puya pa na. Pero nganong mamatay man gihapon sila? Since death is the punishment for guilt, their dying means the Lord must regard them as guilty. Tungod kay ang kamatayon, silot ka na sa guilt sa mga katawhan, ang kamatayon sa puya nga bata, ang pasabot niini, at ubangan sa Ginoo, giisip gihapon sila nga guilty. Guilty gayod. Ang tanang tawo subject to disease. Subject to disease. Niadtong January, pagsugod gyud sa New Year 2024. Hangtod karon ga-maintenance ko for 6 months. For the first time in my life, nang hubag ang akong tiil kay mitaas ang uric acid at the age of 40 plus. For the first time, wa jud ko'y idea kung unsa gyud ni before. Pero nasinatian ako, hubag kayo akong tiil gumikan sa gipangkaon. So under medication for 6 months ug nahimong normal. Pero hintaas ang creatinine, hintaas ang uric acid. So the body became subject to disease. It is all around us. Nya kay daghan kayong mga sakit na pud karon nga mitungha, COVID-19 na pud kunoy unsa karon mga unsa-unsa na pud ang mga virus karon. Latex gloves and surgical masks ginagamit lang na siya sa hospital before, pero karon magmask na ang mga tawo, mag-gloves na. Dentistry, fingernail shops, boxing referees, doon na mga gloves kay daghan ng mga sakit. Pero ang mga karaan nga sakit, padayon gihapon nga mipatay, mikuha sa kinabuhi sa mga tao, mga daan na nga mga sakit, cancer, heart attack, stroke, Alzheimer's, dementia, wala na. Padayon gihapon. We are ever aging. Bisan pag gi-enjoy nato karon ang atong ambungan ug maaniyag nga dagway, for example, pero moabot gyud ang panahon nga mamaot ang atong dagway kay matiguang ta. Sorry for the term ha, sorry for the term. Pero moabot gyud ang panahon nga makunhuran ang atoang hitsura. We are ever aging and nothing can prevent it. Ang mga dermatological shop, doon na sila yung mga pamaagi, plastic surgery, bisan pa giinat og duro ang imong panit, higala. Ang imong kasing-kasing, ang imong atay, ang imong tinai, nagpabiling tiguang. Ang panggawas na siguro mo'y natambalan, punuhay. Pero ang kalidad sa atong lawas, nagkaguba ug nagkaguba. Matod pa ni Max Urban, ang iya kunong tuhod, gianay na, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Genesis 3:13, pinaagi sa singot sa imong dagway, mukaon ka og pan, hangtod nga mubalik ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw. Tungod kay ikaw abog, ug ngadto sa abog mubalik ikaw. So mubalik gayud kita sa yuta, sa abog, diin kita gikuha.
Gibuhat kita gikan sa yuta. Now other passages in the scriptures nga nagpadaya gayod nga kita mga matay. Job 7 verse 1. Wala ba'y gitakdang oras alang sa tawo dinhi sa kalibutan? Di ba ang iyang mga adlaw sama usab sa mga adlaw sa mga trabahanting sinuhulan? Ang mga trabahanting sinuhulan, temporary ra man na ilang trabaho, dili permanent. Kung mahuman na po ang project, human na po ang ilang trabaho, inguna na ang kinabuhi sa tawo, temporary mga kaigsunan. Psalm chapter 89 verse 48. Kinsa ang tawo nga nabuhi nga dili makakita og kamatayon? Maluwas ba niya ang iyang kalagikan sa kamot sa lubnganan? Ang tubag, dili. Walay tawo ni ining kalibutan nga dili makakita og makasinati og kamatayon. Di gyud ta kasalbar sa atong kinabuhi gikan sa kamatayon, mga kaigsuunan, gumikan kay ang tanan nakasala. There is no place to hide. Wherever we are, death will find us all. In God's right time. People pretend it does not exist. Daghan kay mga taong dili mo angkon nga mamatay sila. They see funeral processions, dunay porlon or kanang magprosesyon sa kuan, dunay gisulod sa lungon, but they can't imagine themselves inside that kabaong. They attend the funerals of friends and family, but it will never happen to them according to their thinking. Dili ka na mahitabo kanila, but no, we are only denying. We are only pretending, mga kaigsuunan, nga dili ka na mahitabo kanato. Mahitabo gayud ka na kanato. O gumikan kay ang mga tao dili gayud makadawat sa kamatuoran nga sila mga matay and they can die soon, sooner or later. This is why people cannot see the urgency of the gospel. Dili nila makita nga urgent gayud kaayo nga sila maghinulsol sa ilang sala ug makig-uli sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Nga mutuo kang Kristo, mudangop kang Kristo sa iyang dugo ug pagkamatarong, nga maghinulsol sa sala, isurrender ang kinabuhi sa Ginoo. Dili nila na makita kay wa man gud nila makita nga mamatay sila anytime soon. They think that death is 100 miles or 1,000,000 miles away. To them, death is something far in the future. But that's not true. That is simply not true. Okay, question number 17. Mao to ang question number 16, no? Question number 17. Into what estate did the fall bring mankind? Or into what condition did the fall bring mankind? Unsa nga kahimtang ang gidangatan sa tawo gumikan sa pagkahulog sa sala? Ang tubag, the fall brought mankind into a condition of sin and misery. Ang pagkahulog sa sala nagdangat sa katawhan ngadto sa kahimtang sa sala ug kaalaot. That's question number 18 di enough. Wow. Sorry good. We have to correct that. That's question number 18. Not question number 17. Question number 18 na. Okay? The condition brought by the fall. Unsa ang kahimtang nga miresulta sa pagkahulog sa tawo sa sala? Romans 5:12 once again. Busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang kasalanan sa kalibutan ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, busa miabot sa tanang mga tawo ang kamatayon tungod kay ang tanan nakasala. Ang tanan nakasala. Genesis chapter 3 verse 16 to 19. Mo kadto ang tunglo sa Ginoo sa tawo, no? As a consequence sa ilang pagpakasala. Ngadto sa babayi miingon siya, dugangan ko og utro sa pinilo-pilo nga paagi ang imong sakit sa pagpanganak or kasakit sa pagpanganak. Sa tumang sakit manganak ka sa imong mga anak. Apan ang imong tinguha mao ang alang sa imong bana ug mangulo siya ibabaw kanimo. Ang pasabot niini ang imong tinguha mao ang alang sa imong bana ug mangulo siya ibabaw kanimo. Ang pasabot niini mga asawa, temptation gayud sa asawa nga gustong mo under sa bana. Gustong mo under sa bana pero di gyud sila makahimo. Ang bana gihapon ang mangulo ibabaw sa asawa. So tension gyud na sa bana ug asawa, no? Ang bana dili mo take og leadership, very passive. Mga mo istorya lang sa iyang anak kung masipyat na, pero kung walay sipyat dili gyud amiguhon ang anak, dili istoryahon, dili tudluan mo, nay problema sa mga tatay, very passive. Dili pastor, dili suuron ang anak. Pero mutingog lang ang tatay kung nakabuhat na og sipyat ang anak. So ang anak
corrective communication lang ang nadawat gikan sa tatay, layo ang kasing-kasing sa iyang amahan. Mo gina siya. Kanya ang asawa imbis nga gibuhat sa Ginoo para mahimong kaabag sa bana, helpmate, ang asawa gustong mahimong leader, gustong mo imusulob sa pantalon. So, mo ginio apan ang imong tinguha mao ang alang sa imong bana ug mangulo siya ibabaw kanimo. So gusto niyang andiro ng iyang bana pero kay gi appoint magyud sa Ginoo ang bana ingon nga pangulo sa pamilya, tension gayod. So, i-review managtiayon ang kahimtang sa imong bana or imong asawa, i-review ug i-align ang inyong mga papel sa gitakda sa pulong sa Ginoo. Verse 17. Ug ngadto kang Adan miingon siya tungod kay naminaw ka sa tingog sa imong asawa ug mikaon gikan sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga nag-ingon ayaw og kaon gikan niini tinunglo ang yuta tungod kanimo. Diha sa tumang pangabudlay makakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Parihong mga tunok ug sampinit ang mutubo niini alang kanimo. Mukaon ikaw sa mga tanom sa kapatagan, pinaagi sa singot sa imong dagway mukaon ka og pan. Hangtod nga mobalik ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw. Tungod kay ikaw abog ug ngadto sa abog mobalik ikaw. So doon na pod gihapoy nindot nga saad ang Ginoo niini no. Basta maningkamot lang ang tao makakaon gyud. Oh, giingon diri ah pinaagi kuno sa pagpatulo sa singot makakaon ang tao. So kung mutrabaho lang gyud ang tao makakaon gyud pero mo lagi aduna nay kalisod sa kinabuhi, aduna nay kapitos. Pero at least kung mutrabaho lang gyud siya, makakaon gyud siya. Maka-provide siya sa iyang pamilya. Maka-provide siya sa panginahanglanon sa iyang asawa. Maka-provide sa panginahanglanon usab sa iyang kaugalingon. So ana man gyud ni kung padre de pamilya, provider man gyud mo gyud gitudlo sa Biblia. Okay? Ang attitude nato kung niata dinhi sa kalibutan for just a season, mubo ra gyud ang atong kinabuhi nining kalibutan na. If we are here just a season, we should keep our eyes on the world to come. Kinahanglan nga ang atong pananaw atong ipalusot ngadto sa umaabot sa pagbalik sa Ginoo. Munay atong pangandaman because we are only here in this world for a season. Colossians 3 chapter 3 verse 2 to 4. Ipahimutang ang inyong gugma diha sa mga butang nga iya sa itaas lang or langit nun. Dili sa mga butang sa kalibutan. Tungod kay kamu patay na, pasabot patay na sa sala sa kalibutan ug ang inyong kinabuhi gitipigan kauban ni Kristo diha sa Dios. Kung si Kristo nga mao ang atong kinabuhi magpakita nan kauban usab kamo niya nga magpakita diha sa himaya. Pangandaman nato ang atong kaugmaon, ang pagbalik sa Ginoo. Kay temporaryo raman ta aning kalibutan. If this world is not our reward, why do we seek happiness here? Dili man ni moy atong eternal reward. Ang langit ang atong eternal reward. If this world is not our home, why do we fear going to our home in heaven? Dili man ni ang atong final home. If Christ is our great bridegroom, why do we fear going to him? Nganong mahadlok man tang mubiya aning kalibutan aron makauban nato si Kristo. Kung si Kristo mao ang atong pamanhunon. Di ba? The brevity of life. Mubo ra gyud kaayo ang kinabuhi. Mubo ra. We must consider the brevity of life. Bisan pag 90 years old ka, mubo ra gyud gihapon ka na. James calls it a vapor. Ang kinabuhi kuno mura rag singaw. James 4:14, apan wala kamo masayod kung unsa ang mahitabo ugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo gayud usa ka singaw nga sa daling panahon mulutaw ug pagkahuman mawagtang or mahanaw. Mao na ang kinabuhi nato singaw nining kalibutan na. As we consider how short our days are, it should make us all the more diligent in the days we have. Kung mubo lamang ang atong kinabuhi, magkugi kita mga kaigsuunan, nga mga lagad sa Ginoo. Nga nga atong mga anak dili gyud ta muundang hangtod nga sila madalas sa tiilan sa Ginoo. Doon na gyud tayo tulubagon. Dili ta muundang magpakabana kita sa atong pamilya. 2 Peter chapter 1 verse 12 to 14. Busa kanunay kung gitinguha nga ipahinumdom kaninyo kining mga butanga.
Bisan og nasayra na ninyo, ug kamo ginapalig-on sa kamatuoran nga miabot kaninyo. Gituuhan kong insakto nga samtang ania pa ako niining tulda ha. Grabe no ang description ni Pedro sa iyang kinabuhi, tulda. Pukawon ko kamo pinaagi sa usa ka pahinumdom. Sanglit akong nasayran nga duol na ang paghawa sa akong tulda nga sama sa gipakita kanako sa atong Dios nga si Hesukristo. But pasabot hapit na kuno mamatay si Pedro. Iyan ang nabatian. Mubiya na siya niini nga tulda ug mu kuyog siya sa Ginoo didto sa mansion. Opposite sa tulda mansion, mga kaigsuunan. Our labor, ang atong pagpaningkamot dinhi sa kalibutan dili man kawang. If we are here for just a brief time, we should labor to spend our days in a manner pleasing to God. Kahimutan sa Ginoo. 1 Corinthians 15:58. Busa mga igsuon kong hinigugma, pagmalig-on kamo, dili masibog, nga kanunay nga abunda sa buluhaton sa Ginoo, sanglit na sayran ninyo, nga dili kakawangan ang inyong pagpamuhat diha sa Ginoo. Dili kuno sayang. And remember, buluhaton na sa Ginoo ha, dili ka na buluhaton sa tao. We see that it is not our work, but His work. As privileged members of His family, we have been invited to join Him in His work. Grasya lamang kana, dili biya kita takos. Grasya lamang kana. Future hope should motivate present faithfulness. Because we have the hope of eternal life in Jesus Christ, it should motivate us to be faithful at present. Paul is calling for believers at Corinth, and by application, all believers, kitang tanan, to make the choice to abound in the work of the Lord. But always keeping in mind that it is ultimately the Lord of the work. Dito ta sa the Lord of the work who makes the abounding of the work possible and productive. And that is why our labor in the Lord shall not be in vain, because we serve the Lord of the work. And the Lord of the work causes our labor to abound. Okay? Conclusion, mga kaigsuunan. May the Lord or may God grant us the grace to demonstrate to those around us that this world is not our home. Hinaot nga hatagan kita sa Ginoo grasya, nga atong mapasabot sa mga katawhan, nining kalibutana, nga kining kalibutana, dili kini ang atong home, ang atong Pinoyanan. May He grant us to face death with confidence and with joy in the prospect of seeing Him. And this is applicable sa mga magtutuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ikaw nagsalig kang Kristo alang sa imong kaluwasan, nagsalig ikaw sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Kung ikaw naghinulsol sa imong sala, giundangan na nimo og salig ang imong kaugalingong pagkabuutan alang sa imong kaluwasan, ug misalig ikaw sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga nagbayad sa tanan nimong sala, aduna kay kinabuhing walay katapusan. You are saved having believed in the Lord Jesus Christ. And having believed in Christ, or as a believer in Christ, hinaot nga hatagan kita sa Ginoo og confidence nga adunay kalipay nga atong makita ang atong Ginoo one of these days, sa adlaw sa atong kamatayon or sa adlaw sa iyang pagbalik. This is the essence of our justification. Gipakawalay sala kita gumikan sa pagkamatarong ug dugo ni Kristo. We are no longer cursed by the law. We have confidence in Christ. May we live with the joy of Christ. Working for Jesus is not an exercise in futility. Dili kini sayang kung magtrabaho kita alang sa atong Ginoong Hesukristo. Our labors in the Lord shall not be in vain. If you haven't yet come to Christ, please come to Christ while there is still time. Ang solusyon sa atong sala, no, imputed sin, bisag puya, guilty gihapon. Ang solusyon, imputed righteousness. Di ba pinaagi sa pagsupak ni Adan, ang iyang sala na impute kanato napasa. Pinaagi sa pagsunod ni Kristo, ang iyang pagkamatarong na impute kanato. So imputed righteousness. Asa man na makita, Romans 5:18-19. So then, as through one offense, the result was condemnation to all mankind, imputed sin na, tanan na himong guilty, tanan na himong condemned. So also through one act of righteousness, the result was justification of life to all mankind. For us through the one man's disobedience, kang Adan, the many were made sinners,
So also through the obedience of the one, si Jesus, the many will be made righteous. So imputed righteousness ang solusyon sa imputed sin, mga kaigsunan. Diri natapos ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Magampo una kita ato sang i-close into prayer before ta mo entertain sa question and answer. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna. Ug salamat dahil tungod kay naghatag ikaw kanamo og assurance nga ang among labor dili gayud makawang. Hinaot o Dios nga nakig-istorya sa tanang mga nakatambong sa catechism class karong hapon ang imong pulong ug hinaot nga ma-communicate kini, makaskade kini sa panagdigom ugma sa One Voice Christian Fellowship. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen.